Hello? 140. 140 ang kilo sa bulad. Ina gaisan, gaisan. Muna gisa na diri sa bukid. Kompleto. Pagdaan ay gikumpra ninyo. Oh, Nindot. 140 ang kilo. Unsa ni bulara? Hasa? Hasa lagi. Lami ini kay makatulog kag tarong ani basta mukaon kani. Taha dyan na, gaisan nga magdagan. Oh, diba? Kompleto siya. Klase na pa doon sa bayo. Okay, bulad oh. Bulad gapon eh. Oh. Multicab na ni multicab.